Hayagsoon maayong adlaw o maayong gabi. Another day and great opportunity to share the word of the Lord sa imuha karon. It because my purpose is to encourage you always, to remind you kung unsa jud ka importante ang pulong sa Ginoo sa matagusa natong kinabuhi. And gusto na ko i-encourage ka pinaagi sa pulong sa Ginoo kung unsa jud ka importante no ang pag-ampo diha sa Ginoo. Nganong kinahanglan man nato mag-pray sa Ginoo, nganong kinahanglan man nato makigistorya sa Ginoo, nganong kinahanglan man nato magtuon sa pulong sa Ginoo. It because kining tanan no makahatag jud siya sa atoa ug kanang deeper understanding kung kinsa ang Ginoo. Mao jud niya ang kanang tumong or purpose no sa atong mga ginabuhat sa pag-alagad sa Ginoo. And ang akong i-share sa imo karon nga pulong sa Ginoo, I know nga kini nga verse very familiar kayo siya, but gusto lang nako ni siya i-remind sa imo ha para masabtan jud nato pag-ayo kung unsa ang gipasabot sa pulong sa Ginoo. Ana gani ang pulong sa Ginoo nga makita sa Matthew chapter 26 verse 41. Ana siya, pagtukaw kamo og pag-ampo aron dili kamo madaog sa panulay. Andam ang espiritu, apan luya ang lawas. Ang kini nga passages, si Jesus nagapray siya dito sa Gethsemane and kauban niya ang iyahang mga disciples. But no tungod sa kanang mga disciples niya, napansin ni Jesus ang kanang mga disciples niya huyang sila ba? Huyang sila sa ilahang kanang pagtuo sa Ginoo. It because ultimo prayer no wala nila mabuhat, naga-focus sila sa kanang pagtulog kanunay no instead niya magmata then magpray. And mo ni ang kanang gi pasabot sa kini nga passages, but gina-focus nako nga i-share sa imuha ang makita sa verse 41. No ana si Jesus, pagtukaw kamo og pag-ampo aron dili kamo madaog sa panulay. Mao ni ang giingon ni Jesus sa iyahang mga disciples. It because no kung unsa jud ang kanang ka-benefits sa atong pag-ampo sa Ginoo. No ang pag-ampo sa Ginoo mao ni ang atong sword or kanang armor no para makapanagang ta sa pagsulay nga moabot sa ato. It because our life without prayer, huyang jud kayo ang atong kinabuhi. And mao na kanang gina-encourage ni Jesus sa iyang mga discipleship and even sa ato ang panahon karon. No, it because prayer mao na jud ang atong gikinahanglan sa atong kinabuhi. No, ang pag-ampo ra jud sa atong pag-eskwela, sa atong career, tanan-tanan no gikinahanglan nato ang pag-ampo. It because our life without prayer no wala jud kanang maayo nga tumong ang atong kinabuhi, and dili jud nato masabtan no ang kanang sitwasyon nato. Naata sa sitwasyon nga naata sa kanang kahuyang if dili taga pray or wala taga pray no dili jud ta maka-feel og kanang comfort no dili pud ta maka-revive because wala man taga-ampo. That's why ang kining verses gina-encourage jud ta niya kung unsa ka importansya ang pag-ampo sa matag adlaw, kung unsa jud ka importansya sa atong kinabuhi ang pag-ampo diha sa Ginoo.